Dear Kuya Ricky, ako si Tina, Kuya, 41 anyos. Binyo og Lubulupyo. Dinhi sa Davao City. Kuya Rick, doon ako'y duha ka mag-anak. Apan, dahimo kong biyuda. Gumikan sa mga panghitabo, gawa na mo dama. Sugdon ko sa sinugdanan, aga tanan. Oh, Tina. Ay, oh, sige, Lino. Gatutok ko. Gatutok ka rin. Nakurat manggod ko. Mao ba? Oh, asa mga bata? Naa. Naa dito sa kwarto ay. Nagdula-dula na sila. Oh. Ngano masulubon ka man? Ay, wala lang. Ako lang gud huna-huna ba? Nga Yaon sa. Sukad sa tuang panagtipon. Wa gid ko makahinumdum nga gipasagdan mi nimo libaw sa tanan. Wa gid ta nag-away. Unsa ba po'y atong awayan? Ha? Siguro ako na pinakabuotan ka ba na? Tinuod ka, Lino. Ito ay, tuo po siya ay. Kubiyahan ra gani. Bitaw, Lino. Dawatan ni oh. Aha. 5,000 lang. Para asa man ni? Unsa man day okasyon, Lino? Tiguman ko ba ni? Ay sus, oy. Katugunan akong gihatag, buti tigoma. O niha, kining akong gihatag. Wa kay dahinumduman kung unsay umaabot ka okasyon? Lino, unsa bagay okasyon, uy? Ay sus, pag... Wa man ko nahinumduman. Kumiingong kag fiesta, layo pa man. Ay sus. Og birthday nimo sa mga bata. Ay, ngano ba, Lino? Nakalimot na gid ay siya ay. Sa sunod semana, birthday nimo, di ba? Oh. Ay, maayo ka pa, Lino. Nakinumdum pa ka sa ko ang birthday. Magilom din na, ay. Ikaw pa drama-drama. Ay, no, nga nakasayod ka. Oga, kana, nasayod ka ba kung unsay gastuhan na to, ana? Wala gid ko masayod gani, Lino. Magadto tag beach. Dito na to isaulog ang imong birthday. Lino, tinuod ka. Mga ligo ta, mga tutay beach. Ay, sus. Salamat Taon-taon kayo na po ning siya. tanan, Lino, ha. Taon-taon na po, gawa ta magka adtos beach ay. Kitagaan gid nimo ko og dakong importante ang ako ang adlaw nga tawhan. Ay sus, ay, papel namon ang mga bana. Oga, magmotor lang ta. Ay, Pero nga, dali ra ta baka amot. Sayo na kas traffic diri sa Davao. Oh, sige, good. Basta ikaw, Lino. Pero salamat kaayo ini. Imong gitunol na ako, ha? Para magit ka ni sa akong birthday. Ah, gastuhon gid ko ning tanan. Ay, Lino, kabuutan gid nimo. Ay, basta ikaw. Basta sa itong pamilya. Buhato na ako ang tanan. Kaya aron ka magbalipayan ta. Tina! Tina! Ay, Lino! Alin na mo? Dala na mga bata kay mga audit ta. Nakahikay ka naman di ay. Ay, magpalabig tampisaw diha, oy. Ah, wala ba siguro mo magkadag? Kinig panghaplas aron ka di masunog ninyo panit. Ay, wala Sa kita tawag unsa man. Excited na magit kaayo ning mga bata. Unsay tawag gani ito? Sunburn? Unsa to? Unsay tawag gani anang panghaplas bitaw? Sunblock na wa. Aw, sunblock, sunburn. Ikaw ba? Sunburn ka karon ang sunburn. Kanang nasunog. Sunblock lagi. Oh. Ay, Lino. Wow. Giluto pa kita ini mo ning paborito na kong bangus nga sinugba. Ay, alagan magdili, iprepara nga imo ko ning okasyon. Lino, kabalo ka. Wa na jud ko'y mailiw sa tanan. Wa na jud ko gipangita. Kontento na ko kung ingani ang ato ang pagpuyo. Ang importante nga malipayon ta. Ay, sus, ay. Mura giingon nga samtang buhi pa ta ni di kalibutana. Kinahanglan ato pahimuslad ang tanan. Maglipay. No? Salamat kaayo, Kaya Lino. kinig baga, magtipig tag, dagang salapi din nato na badasa ato pagkabatay, oy. Sa bagay. Pero, Lino, daghan kaing salamat, ha? Ug, wa gyud ko'y kabutangan sa kalipay karon, Lino. As, ay. Kanang sobra bahalag mausik na naging kalipay. Ang importante, gakanunay ta. Ganag-uban, uban sa tubag anak, ug palipayon. Mao ka na importante, Lino. Ang atong pagkamalipayon, walay mga problema. Labaw sa tanan. Ikaw nga isip amahan, ug haligi sa ato ang panimahay. Ah, sige na, oy, mga oras. Buutan. Ah, sige na, oy, Sige, magdamag-damo pamanta. Sige na. Happy birthday. Thank you. Kuya, wala ko pagkitaon pa. Labihan ka buutan. Labihan ka mapinangkaon. Gilino. Gani ka na mo, gaya pamilya. O gabi ni mo, Kuya Rick, bisan og si kinsa pagkalalaki, gaibaylo sa kumbana. Dili og dili gina ko ibaylo si Lino. Mao to, kuya, nga nagpabili nag ag kamalipayon sa buong pamilya. Halos tanan. Naa na namo dito mga panahonan. Ug usa ka adlaw niya na, kuya, din gabian o gabiin na dito mga panahonan. Igo ni ini. Aga nahitabo. Ay, Lino. Ah, Tina. Mura man og pula-pulang naw na to ron, ha, Lino? Naunggod hasang, oy. Ay, nagainom ko. Gikan tila pareho si birthday sa iyong anak. Ah, mao ba? Ang, sige na. Pagkaon na din ha. Hindi ako karanta ka, ha? Sayon kami ang birthday ang akong gigikanan. Busog ko. Kamo dalay una. Kamo dalay kaon. Ah, sige. Ah, sige na. Ay, naan ito yung sinunat ni mo, ha? Ako nag-andam kaan. Ay, kabutan gid sa akong asawa. Salamat, ha. Salamat kaayo. Huwag ha, ang mga bata. Pagkaon na mo. Ah, sige. Kami na lang, ha? O ikaw, pahawa na lang dito. Oh, sige, sige. Kaya ilis mo ko. Ay, nalipog ko. Ay, sobraan siguro. Ikaw, ha? Sa sunod ka, ni, kung makainom ka. Unsa? Ayaw, kita pakusog-kusog og dagan, ha? Kung pwede ka, ni, dili ka mag-inom samtang mag-drive. Asus, uy, wa pa gini siya maanad na ako. Sige na ba inanahitabo? Ya, maayo mo drive di mo ba na, oy? Mao ka, ni, pero basta lang, ha? Pahimang na lang nako ni Molino. Kung mag-drive man gani ka, please na lang pud, ha? Sa sunod. Kung di gid mo makaya, di pahuway ka, ha? Bahala og dugay ka pahiuli, basta kay naa ka sa safety. Salamat sa pahimang, no? O, sige na. Pagkaon na mo. Tina! Lino! Ay, kasaya ba nimo? Uy, Oh, kinsa man ang motor, Lino? Kabag uba, ana? Ay, sus. Ako gihapon, ato, good. Ay, Lino, ha? Ay, ako pagbinuangi, Lino. Wala na sa tong sabot, hang. Magkuha kag motor. Asa ang motor nimo o kinsa ng motor? Surprise. Imo ni. Nagkuha kog bag-o. Lino, tinuod ka. Oo. Kining bag-o nga motor ako, para gid ako. Imo na. Pero gano'n ka gagamit. Wala. O kayo ka balaka sa mayroon na na, kigi-budget na ako. Lino, na-surprise gid ko. Wa ka man lang gid nagsulti na ko nga doon na di kay ihatag na ako. Kuyawan. Dahil ka, dahil ka kani adto dihang uyab pa ta. Di ba pangandoy nimo nga magabaton kag kaugalingon nga motor? Oo, pero ada, sa una ra to. Ang ako lang gud. Ang gawas na kong gipangandoy, ikaw man. Bahala nang wala motor, basta kinaa ka. Pero karon natuba na gid, Lino. Sobra pa gid ang gihatag nimo. Basta ha, maginahinay ka. Gaya, bisan og kabalo na ka mo motor, kabalo na ka mo drive. Pero pag hinahinay gyud, gamiton nimo ni sa pagpamalingki. Unya kung doon na kay lakwan, wala kay kikuhaan tigid ka. Kanindot aning motor. Salamat kaayo, Lino, ha. O, ikaw pod. Amping pod ka sa imong pagmaneho sa imong motor. Sama sa imong pag-ampingan hinako. Ay, wala ay. Ay, sa i-park sa dako ni. Ha? O ga, nakaandam ka nag parihapon? Oh, nana. Pero ugma ha, ihatod ko rin mo. Nakabalas. Nakabalas at siya. Oh, ihatod ko sa opisina, ugma. Gato aram motor na ko dito. Oh, sige, sure. Basta ikaw, kurog ko. Ma? Ah, Ma? Lino. Oh, ma. Oh. Usa ba kanindot ba rin sud sa bahay? Ay, Lino. Sa okasyon nga gadekorate ka ba lagi? Okasyon ko, Lino. Wa ka na ba di ay mahinumdum, ha? Unsa adlaw, ugma, unsa pitsa, ha? Lino. Ay, tama. Birthday ba ang tao na Ay, ko? tama. Sorry kayo, ma. Advance happy birthday di ay. Ugma naman di ay. Mao ka na, Lino. Ay, gidekoretahan sa imong mga pag-umangkon, sa imong mga igsuon. Og dili yun ko musukot ha nga ugmang adlaw ha, na ay dili makatambong kinahanglan kumpletong membro sa atong pamilya naa. Siyempre, ikaw. Dalha ang imong asawa og labi na gid ang akong duha ka mga apo ha. Gimingaw na gid ko sa akong mga apo, Lino. Ay, sus, naami ma. Naami ugma. Lauman ko kana, Lino, dili gid pwede nga wala mo ugmang adlaw kay big day na ko og sa English pa, Lino. Big day na ko ugmang adlaw. Eh, tama ay. Ug unsay gusto nimong regalo? Ay, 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 ay na lang, kay surprise na lang. At mudawat ra ko bisag unsa, Lino. Basta gikan sa akong mga anak ug gikan usab sa ilang mga kasing-kasing. Sige ma, advance happy birthday. Salamat. Oga, kaayo, di ba si Lino. Papa? Ay, tuapan. Namalingki na kay aron ugma mga adlawon og hikay. Sige ma, matuon ako sa akong kwarto kini adto. Kay gibigaw na ko. Gibigaw na ko ani atong bahay. Na, sige. Tina ha. Oh. Lino. Panihapon na. Nagabian ko kay. Nihapot, nihapit ko ila mama. Humana ko na nihapon. Ah, sige. Og paganda mo. Kaya ugma ngadto ta ila mama. Ah, mao. Oh. Og kada lang akong motor ato gamiton. Aron nga maka-save mo gasolina. Oh, oh sige, kay ngano ba, Lino? Nganong unsa man sa ilang mama ugma? Bisan ikaw nakalimot na gid ay. Birthday ni mama ugma, di ba? Eh, oh. Hala, ugma nitong birthday ni mama. Wala ka paghanda mo. Kaya dili ko no mahinayon ang birthday kung wala ta gadto. Kinigit si mama. Nagdrama na sad. Oh, sige. Basta ugma, masayo ng kugmata, Lino, ha? Sige, Pero sige. sayo pud ta makaabot sa ilang mama kay matabang pud ta sa mga hikayunan didto. Sige, sige. Og kamo na lang sa pagkaon na pon. Kaya human naman kong kaon. Oh, sige ha, kay pagkatulugon ako ang mga bata og sayo. Wala sa TV karon kay sayo ta mga tulog aron sayo pud mamata. Sige, sige. Kuya, diadto ga baga panahon na labihang nga bibuhag yun. Dito sa birthday sa kugugangan. O gani, Si Lino na kainom-inom gyud ato mga panahon na. Og gabi ini gyud pud nakauli, Kuya Rick. Og gibilin na gani namo ang abog duha ka mag-anak kay gusto pod sa ako laging ugangan nga didto una ang mga bata. Kuya, kami rang duha sa akong bana sa pagpauli. Ug sa amo pagpauli, Kuya Rick, igo ni ini, aga nahitabo. Lino. Awit diha. Lino, pag hinahinay na ako, kakusap na kayo na itong dinagganan ay. Asa, awit lang diha. Lino, ba hinahinay? Lino! Naay kasugat! Lino! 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 Kuya, na-disgrasya bis ako bana. Nagatagpilaw si Lino dito mga panahon na. O dito may bangga sa abong kasugat, Kuya Rick. Wato kuya nga dito mga panahon na. Bawan-an ko sa kumalay. Atol sa pagkadisgrasya. Ugwa na ko mahibaw kung unsa na nahitabo. Human, gabi bangga mi sa abong kasugat. Ug sa akong pagmata, Kuya Rick, igo di ini, aga nahitabo. Nurse, o sige, i-plaster na baga, kuan. I-plaster na baga, hos da, o. Daruga na kay i-pasyente. Dok, ni ako sa ospital. Mrs., maayo kay nakabata ka na. Dok, kumusta ang akong bana? Kumusta ang akong bana, Dok? Asa siya, Dok? Mrs., ayaw lang siya. Niabot siya din sa akong tapat. Ayaw lang siya bangon, Mrs. Dok. Mrs., ay bangon. Oga. Sakit sa akong lawas. Sakit sa akong lawas. Dok, tubagan ko. Mrs., relax lang ha. Gibuhat na mo ang tanan. Ang tanan na mo makaya, gibuhat na mo. Pero, wa na makaya sa imo pana. Ha? Gumikan sa kadako sa damage sa iya nga ulo. Wa mo gud mo nag-helmet gud. Unsa nagpasabot nimo, doktor? Wala na gibubana. Unsa? Si Lino, wala na. Mrs. Dok, dili ka ni tinuod. Relax na, Mrs. Nagkomedya ka lang, doktor. Buhay pa akong bana. Mrs., excuse me. Wala ka na ko. Relax ka. Doktor, buhay pa akong bana. Oh, Dena. Pa. Pagkauna. Pawagin ka ng mukhaon pa. Dili na ako madawat ang pagkawahan ni Lino pa. Maayo pa ini pa, magpagkamatay ko pa. Puslan man pa. Dina, ayaw ka nagbuhata. Paalam na ako pa. Umalik. Pulos na akong kinabuhi pa. Ayaw pagdugagi ang problema. Apan pa. Kaya di mo na. Pa, dili na ako. Kaya nga magsudon ni Lino pa. Ano pa pagkasayo pa niya gikuha? Dina. Paano kinahanglan pa niya pa? Dina, ito na ang kinabuhi. Hinulaman na nato ang kinabuhi nato. Apan pa dili. Paunta karon ay panahon tulad kay gagbay pa ang mga anak pa. O gabo sa tanang pa na kinahanglan pa niya. Tina. Ngano bakit pa? Relax lang, Tina. Relax lang. Ngano si Lino pa man ang gikuha? Ngano kami pa man ang nahitabuan ni ini pa? Si Lino pa. Usa ka ba na nabutan? Usa ka mahal na pinaggaon sa iyang anak? Usa ka anak kabuutan? Padulin ako madawat pa. Tina, bisan Wa na siya pa. Bisan kami kayong mga ginikanan. Sakit kaayo alang namo. Pero wa na tayo mahimo nga sa pagdawat na lang sa kamatuoran. Wa na tayo mahimo. Ug ato na lang ipahiluna si Lino. Dili. Pa, bisan nagwala si Lino, dili siya mawala sa akong kasing-kasing pa. Dili naman tanag ko siya mahikap og mag ako sa mga istorya. Pero alam na ako pa, naa pa si Lino, buhi pa siya pa. Dili siya pwedeng mawa, dili pa. Kuya, subo magpalandong na paduha na binahimo dito mga panahon. Uban ganito taliwan si Lino. Ganto sa laing kalibutan, gumikan sa disgrasya nga naabong nahiguman. Wa ko masayon, asa ko magsugod. Unsaon ako sa pagpadayon. Gawa na akong bana nga si Lino. Taon-taon na akong nadawat, nilungtad pa sa pila ka tuig. Nakalihok og tarong. Ug may lang gani kay naa kanunay ang akong ugangan ug ang akong mga ginikanan. Nga kanunay nagpahimangno nako. Ug ang akong ugangan boy akong gipuy-an karon. Gumikan kay dili sila gusto. Gababulag bigan to niya. Ganto kanila. Gapamilya sa ilag pinakamahal ka anak. Kuya, abi ko wa na katapusan na kalipay ang mugibati sa kong pamilya kaniadto. Apan doon na di ay katapusan. Ug naglaom ko, nga nakauban na karon ni Lino. Ang atong Ginoo. Imong magtatampo. Tina.